Hi guys, maayong gabi nindong tanan for today's video. Banay ko inyo guys, so ata pa doong karon. So for today's video ito kuan, Buena Vista kay magduwa tag volleyball. Nag-invite sa to ang friend nga matay lingaw, so magduwa tag volleyball kung samtang wala pa kay mga work, wala pa kay mga lingaw, sa imong kinabuhi ba. So ato Buena Vista magtapok mi diri sa Purok 5. Naghuman tapok mi dito sa San Miguel para dito na og usa na ang biyahe dito pa doon sa Buena Vista. So see you later. So ang pangutana, babawi or hindi babawi? Kasi gabi guys, napildi kami sa babay question. Uy, mubawi jud mi kay sayang kayo gabi jud ang duwa. So one kaayo biduwa gihapon pero pildi jud mi. Sikan taktak mi pero karon babawi kami. Go agdo. Hi sa Abdikario. Vlog na ba ka? Oh. Hi sa Abdikario. Ay, una, Chan, no? thank you Chan kay pag-ari nimo Chan. Salamat sa pag-ari. Salamat Sres. May nagmataw. Kaya sa B80 no? Miko, Mik. Buena Vista rin. Dora? Dora? Nasaan si Butch? Dora? Dora si Butch? Nasa si Swiper, wag kang lalapit. Salamat coach kay ni Apon sa coach ba? Wala ka, uy. So, taon-taon guys, mag-start na medyo yung lapitan, no? So, taga-diri ang mga kontra. Nagwapa ka ayo ay taga-HM nyo, shout out. Nako na sulod pa dong sila kami. O, si Mama Salty. Ay, salamat. Daog ka, no? So, naka 400 dun ka. Kilo mo. No? Ano ilong eh? Ay, po kasuko. Sir, ikaw, sir, kaya mo kaya blaron. Ay, imong pagkagwapa, mawa. Ayaw, ma'am. Imong pagkagwapa, ay, po Inyo suko-suko kung kay. gigamang libero. Na, oh, siguro ay kasi. Basta daog, hinay og dagan sa mga motor. Nakabaw ka, sir. Basta daog tag si Apit, smile jud na. Pero kung nagkuha mapildi, exit na dito, mauli na dito. Uy, magayo po na siya, hindi na kumuduwa. So karon namin scan sa Nicey. Shut up, pagwawa sa ating mo shut up. Kana sa duha sir, mga professional, ma'am, mga professional teacher na sila. Kani silang tulo mga bukot-bukot na sila. Nadiriag ka ng kuan. Kung ni? San Miguel Food Park. Nadiri si? Nawa uy. Nasi? Hoy, nasi? Kepler. Ay, gilibak Kepler oh. So, thank you so much guys sa pag-watch ato ang video for today's video. So, time check, marag 11 naman siguro ron 11 PM na. So, thanks God kay nadaog jud mi. So, atong inanan ato ang voice kaya atong sige nangatog na. So, thank you so much and please share, subscribe o comment sa lang po og ganahan mo shout out. So, thank you so much. Bye.